sama sa yamog, ulan ug silaw sa adlaw. Hulyo 8. Ako mahimo nga daw yamog alang sa Israel, siya mobulak ingon sa Leryo, ug mopatidlom sa iyang mga gamot ingon sa Libano. Oseas Kapitulo 14, versikulo 5. Sa halos dili maihap nga mga leksyon nga gitudlo sa lain-laing mga proseso sa pagtubo, pipila sa labing bililhon gipahayag diha sa sambingay sa manluluwas sa nagtubo nga binhi. Ang liso sa iyang kaugalingon adunay usa ka prinsipyo nga motorok, usa ka prinsipyo nga ang Dios mismo ang nagtanom. Apan kung pasagdan sa iyang kaugalingon, ang binhi walay gahom sa pagtubo. Ang tawo adunay iyang bahin sa paglihok sa pagpalambo sa pagtubo sa lugas. Apan adunay usa ka punto sa unahan nga wala siya'y mahimo. Siya kinahanglang magsalig sa usa nga nagdugtong sa pagpugas ug sa pag-ani, pinaagi sa katingalahang koneksyon sa iyang kaugalingong walay kinutubang gahom. Adunay kinabuhi sa liso, adunay gahom sa yuta. Apan gawas kun ang walay kinutuban nga gahom gamiton sa adlaw ug sa gabii, ang binhi dili mohatag og balos. Ang taligsik sa ulan kinahanglang makapalagsik sa giuhaw nga kaumahan. Ang adlaw kinahanglang maghatag og kainit. Kinahanglan ang enerhiya mahatod sa nalubong nga liso. Ang kinabuhi nga ang magbubuhat mismo ang nagtanom, siya lamang ang makatawag. Ang matagliso motubo, ang matagtanom maporma, pinaagi sa gahom sa Dios. Ang pagtubo sa liso nagrepresentar sa sinugdanan sa espirituhanon nga kinabuhi, ug ang pag-uswag sa tanom usa ka dagway sa pag-uswag sa kinaiya. Walay kinabuhi kun walay pagtubo. Ang tanom kinahanglan nga motubo o mamatay. Ingon nga ang pagtubo niini hilom ug dili makita, apan padayon mausab ang pagtubo sa kinaiya. Sa matag yugto sa kalambuan mahimong hingpit ang atong kinabuhi. Apan kun ang katuyuan sa Dios para sa ato natuman, may makanunayon nga pag-uswag. Ang tanom motubo pinaagi sa pagdawat ni anang gitagana sa Dios aron sa pagpatunhay sa kinabuhi niini. Busa ang espirituhanong pagtubo makabot pinaagi sa kooperasyon sa balaang mga ahensya. Ingon nga ang tanom mogamot sa yuta, kita mogamot diha kang Kristo. Ingon nga ang tanom nakadawat sa silaw sa adlaw, sa yamog ug sa ulan, mauusab nga kita makadawat sa balaang espiritu. Kung ang atong mga kasing-kasing magpabilin diha kang Kristo, siya moanhi kanato sama sa ulan, ingon sa naulahing ulan sa yuta. Isip adlaw sa pagkamatarong, siya mosubang kanato, uban ang kaayuhan sa iyang mga pako. Kita motubo sama sa Leryo, kita mabuhi ingon sa trigo, ug motubo ingon sa paras.